Likod ani? Diri ko maagi, pawala. Diding. Kuratan ka. Nako yatag nimo. Salamat kayo ah. Katabang, kumusta? So katabang, unta na mo sa maayong sitwasyon karon bisan pagtuod nag-antos ta hantod karon tungod ni ining pandemic sa COVID. So daghan na po yung mga hulga nga daghan na po yung klase sa COVID nga niabot. So magpadayon yapon ta nga sunuron sa mga balaod di sa atong syudad sa Davao. Tungod kay walay laing lamtaw sa ato ang syudad nga para sa atong kaayuhan. Okay mga katabang. So karon katabang, nalang ko i-share sa inyo ha. Nabati lang ko kalipay tungod kay nahay usa ka silingan katabang sa among pag lingkod-lingkod sa akong asawa dito sa Lon ganinang buntag mga alas 6 na ay isa ka inahan nga nagbit-bit o suman. So ipangutanan ako kung tagpila, ingon niya tag 5. So nangutana ko kung asa siya, ingon niya diha lang siya sa dool sa akong balay. So mismo silingan ako siya katabang. So ingon niya na maligya suman para ikapalit niya o konsumo nila. Na kung nangutana kung si trabaho sa iyang bana, tricycle driver daw. So katabang gibati ko kaluoy sa iya katabang tungod kay usa ka inahan sayo kaayo nagbit-bit og suman ni suroy sa tibuok subdivision para lang makabaligya para po ipalit niya o konsumo sa iyang pamilya. So nabati ko kaluoy. So gipalitan ako sa katabang naagay mismo ang iyang suman. So nangaon mi sa asawa daghan akong gipalit sobra-sobra mao nang napaysalin. So ingani ka kagwapo sa iyang suman katabang tungod kay malagkit siya. Oo. Paborito pud sa akong asawa. Ang malagkit paborito pud nako. So mo ni amo ang gipamahaw. So nangutana ko sa iyang pangalan, niingon siya nga siya si Ate Diding na diha mismo sa ubos sa subdivision sa Riverside. So dala nato siya o gamay nga sorpresa. Atong gamay nga bugas, tinapa, sabon, kapi o asukal para pod makatabang ta sa iyaha. Kay wata kabalo katabang namaligya siya og gamay nga suman para lang palit og pagkaon, palit og konsumo sa ilahang pamilya. Katabang, tara.
Boss. Asa ito si Diding Mamaliya isuman gani? Ah, dapat yung balay. Wala na sir. Dapat. Kining taas ng balay na likod anak. Likod ani? Diri ko magi, pawala. Dili lang oh. Pag anang ng balay na may urgent. Diri padulong. Diri ang balay. Katon mali isuman lagi. Lagi. Diding. Asa dapat yung balay? Kani? Kani? Nasa daron? Ayo. Ayo. Kuratan ka. Naku yatag ni mo. Ay, salamat kayo ah. Naku yatag di mo. Salamat kayo sir. Anak ko sir. Asa yung anak? Itong anak nga babae to bukid nun. Bukid nun. Ay, salamat kayo sir. Inay, may bugas na naitinap pa. Salamat kayo sir. Imong ba na? Nagtrabaho sir. Trabaho siya ron. Ruby. Kinsa man eh? Akong anak. Anak ni mo ni. Simba ba na dito? Huwag kasi kay bawal mga bata. Bawal mga bata. Salamat kayo sir. Sige lang, good. Gamay na kong kuha si mo ha. Gamay na kong dalit. Ay, salamat kayo sir. Nahurot yung musuman, ganina. Nabinlan o buwan. Binlan og Butang sisiling, rugmala pun labay. bayaran. Sige sir, salamat. Ano yung balay diri? So, palagi naman lagi sir. Ay, mo ba? Nawa ka na. Dili ka, wala ka na hadlok nga. Maligid yung maligid. Mampod. Basig linog-linog, basig maligid. Magawas ang ni dire kung maglinog. Manaog ka. Oo. Hmm. Kani gustong balay sir, may siling gawas sir. Ano pa masiligan? Sige lang, good. Subay mati ka dito. Ay, boss, may ngapon. Salamat po sila tawan kani Sir Pulong sir. Dili man. Trabaho man ko sa kuan sa jail. Ha? Sa jail lang ko trabaho. Prisuhan ba? Sa prisuhan? No, sa Davao City Jail. Kuan. Sugod pa. Ganina ba? Itong isuroyang mo. Bantay sa Piniriso. Karon lang ka nakabantay, no? Padulong ko mag-duty. Bit-bitan tika kuan. Dala na lang tika. Kaya naman na sa sakyanan. Salamat. Naluoy mo kasi mo kanina. Salamat po sir. Salamat ka sa Ginoo. Lord, salamat. Dili mi close pero gitagaan ko nimo grasya. Kita sumusimbahan God. Ay mo ba? Mo nakabantay ka sa kuha. Lagi si sir ba nagsimba-simbahan? Ikaw si Diding. Oo. Diding Mamaliya isuman. Nagkinatapuan ko mo. Hindi mo tana ko si Tos Primero. Ana man siya nga mo na balay daw ni itudluan naman pug ko. Ya, lipay ka. Salamat ka sa Ginoo ha. Salamat po sir. Katabang, kung gusto pod nimo nga makaapil ka sa atong rapol nga isa ka sakong bugas kada 15 ug 30 sa bulan, simple lang kayo ang angay nimong buhaton. Una, i-like nimo ang ato ang page, ang Surigao Nun Ko. Ang ikaduha, i-share nimo ang atong mga videos para pod makatabang ta sa uban. Ang ikatulo, mag-comment ka sa atong mga videos para mapansin ka sa Katabang Real Team. Katabang, kung ikaw ang maswerteng mo daog sa atong isa kasako nga bugas, i-message ti ka para pangayoon ako sa imo ang imong contact number o address para i-deliver nako sa imo mismong balay ang imong isa kasako nga bugas. Katabang, daghan kayong salamat sa imuhang suporta. Hantod sa sunod nato nga mga videos, amping kanunay.